Oh! Ano gipaw mo na radyo? Kisay tao riya? Nga nang gipaw ang radyo? Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang iyong mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong yampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilangoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Mihilak si Teresa kay misupak magyud siya sa gustong mahitabo ni Alan. Misugyot na lang ang dalaga nga moduol sa Witness Protection Program sa gobyerno. Apan kalit na yung nahinumdum si Alan ngang hipi sa kapulisan, suod kayo sa mga sides. Ilabi na si Roger. Og nagbalik-balik siyang unahuna ang tao nga nag-ambus kaniya nga tao rasab ni Roger. Sa wa pa matubang si Bebet ni Roger, iyang gitawag si Teresa aron mabati ni si Roger. Gisuod ni Bebet ang iyang cellphone sa bulsa sa iyang pulo. Ug tuod man, tinaw og klaro kayong nabati nila ni Alan ug Teresa ang gipanulti ni Roger. Ilabi na ang gipanulti ni Roger ngadto ni Bebet. Ingon ko anak kung mahiubos ko. Ug mapungot ko sa taong traidor. Kinaot nga dili ka ingon anak bit. Oh. Ano basa mo nang imong kasulas bit? Nakaihi ko, sir. Sus, mo ko parehas ka na ikatalawang taon ni Alan bit. Ihis ka do. Nando ka? Kuan, sir. Unsa may imong gikahadlokan? Ha? Kuan mo, sir? Ang akong gisulti nimo? Sir Roger. Usam day pagsabot nimo, di ba? Usam day pagsabot nimo sa kong gisulti nimo bit. Mura mag. Wala na kadto. Bago makinabot ato. Wa kinabot ato. Dili man ikaw mo akong gipasabot atong gisulti nako. Buoton ka gudbit. Nung sa kabayo ay amigo magkata. Mao di ka sabyog mo traidor nako sa. Sir, basa ng kasulis. Ang akong gipasabot katubang mga tao nga traidor unya mutabang og libod sa gusto nako mahibawan. Maura na. Wala dili ka man traidor. Amigo ko ka nako. Unya amigo sab ko nimo. Sige, Bet.
sorry kayo. Ya, anto na ko, og salamat sa imong respetar nga gihatag rin ako. Aray na ko, sir. Bisan kinsa ang sultihan ni Anthony Roger, bation gyud og kahadlok. Si Bibit pa ka. Hello? Hello, Tess? Bet, nabati ka na mo ni Alan. Gilawad speaker na ko ang cellphone. Hello, Bet? Magkuha ko ilisan sa akong lakir, please. Basa kayo akong karsunis. Sorry kayo, Bet. Ayaw pagsuri, oy. Masaha ka di ay nga. Magsuri ka man. Nagkuha na kong ilisan sa akong lakir. Wah, nga bitaw ganiha. Tanaw ko na kong Roger. Murang yung nagduda nga gilimod ta ka, Tess. Kaingon ako mulakaw na. May balik man. Mao to. Iya kong gipadutlan og sulti. Kuyawak mata ni Roger, oy. Murag nagtuyok ang duha ni kakalimutaw. Mao to yung sulti na ko. Nabati man kaninyo ni Alan. Nabati na mo ang tanan, Bet. Salamat sa imong tapang. Hain magin mo ron. Pwede ko makaanha ninyo? Kaniyot. Ines, Bibit. Dili ko masagot. Okay. Bet, Tess? ayaw lang una ron. Sa sunod higayo na lang. Wala problema, Tess. Nagkasabot ko. Sige, kayo maligo pa ko. Nanimahaw ko aning ansura. Gikuyawan ka ganiha. Nadlugin ko nagtanaw niya, Tess. Ako na lang namatngunan niya. Nabasa akong karsunis. Sige, maligo na ko. Tawagan niya ko. Salamat, Bet, ha? Bye. Bye. Sige, bye. Nagkanam na og kausab ang mga linihukan og sinultihan ni Roger, Lan. Lahi na siya. Kung itandi na ako kaniadto. Tungod tingali kinahugno siya nga niakan ako. Ugwa ka dito niya mahigugma. Tungod sa tingali sa may tabo na ko, na doon ay nagtinguhas kong kinabuhi, musa. Tilig-kalikayan nga batiyon sa niyang ang kabalakang may tutang may tabo na ko. Tungod kay tinuod masad ko. Tinuod nga sobra pa sa igsuon ang iyang pag-ilan ako. Tinuod masad nga suod kayo nga mong masing kapamilya. Gusto na kang matug, Lan? Lan, ayaw lagi ka palaka. Misamot ang pagsabot sa akong mga ginikanan ng panahon na. Sila pa gani ang misugyot nga di ka yun ako papiyaan. O sa sila sa misugyot nga mabakasyon o na ako. Ayaw ka palaka nila. Misabot sila na tong duha. Tana. Kining bos-bosing ay lagkalain na ay lagkasuko na kung sulti ni mo bosing. Kuan god ka ng hindi pangpangilabot ako ka ng kuan na ka ng ano kun mangkot pa tisoy ka murag kag Espanyol og naong wapo ka kwartahan lain-lain lang sakinan. Ano kun kayo kung gamiton lang nimo ang imong kaambong sa usod lang kababae nga maos Teresa? Wa ka pa magkatilaw nga bundaran ng botilya ang imong oal dyan. Kita ka na po singo, kita ka na kapila na ka. Basta hinulon pa nimo kini kumukul-bakul. Naka nagtinahian. Pero boy, paing. Dili ordinaryong botilya, Aljon. Parehas ba aning botilya sa binong stage side kaya inyo karong giinom ni Patik? Akin noon bosing pagka ko ni buak yun ang una ko pero kinsa may makaako ka taon sa pagpunal bosing Ako? Bukon ako ning botilya sa imong agtang, ha?
pusing. Ayaw taon. Ayaw taon pusing. Uy. Ito, mano, ito. Wa na! Wa na! Buwag na ako ni Anjon! Mao ni timan eh. Ang ako rang amahan mo gitugutan ko nga makahilabot sa kinabuhi na kong personal. Gawas ni Papa Sixto nga nilain. Matngon yun sa sunod na dyan. Porque buhi ka pa hangtod karon kay wa takapat siya sa sunod-sunod yung trabaho nga way hinungdan ang mga resulta, nagtuog ka ng palangga ka na ko. Usaray akong palangga, Aljon. Bye-bye! Si Teresa. Sunod ayaw yung taon pa pangilabot, ha? Maparihas ka sa bildong lamisang ng imo. Mukuyaig, Aljon. Murag yun niya ng mga bildo ang imong utok. Makatag-katag. Oh! Panguha mong mayo nga masakpa na to kung hay magtago si Alan. Aljon! Aljon! Hapit na kong madiskrasya. Uy. Ako yun kay nagtuong mangganay kong nabuak ang ulo ni mo. Sige, tabi na patay. Ay. Kuwag sila dito kaya sa likod na mabuak. Hiyo kay busay mo dyan, no? Lahi yun, lahi. Dili mailan masuko. Kuyaw pa na sa kinikir ni Leo. Mangutana ko, Sixto. Mangutan na. Unsa naman ang resulta sa kamatayon ni Pari Amado? Taod-taod na, di ba? Unya unsa man ang nahitabo ni Alan? Nabalita nga gibanhiga ng imong kinugos. Unya nabungkag ang ilang bahay. Ang bahin kang Pari Amado, may baho ka daw eh. 1 milyon ang gitunga na mo ni Roger ni hatang sa makatudlo kung kisa nagpatay ni Pari Amado. Nagsige pagpinangita ay karon. Way hunong. Og ang bahay ni Alan. Way hunong. O sabay, way hunong ba? Way hunong ang pag-antos ni Alan? May pagmuhilom ka niya na. Magkahimo pa oroy, no? Magkahimo ka pa oroy? Nagkaon ka? Nagkupot ka rosaryuhan? Kinag-rosaryo ka? Hindi nagkakapapagutaran nga rin ako? Magkahimo ka pa na, oh! Magkahimo ka pa na! Magkahimo pa ka na! Way hunong ning akong ampo, Sixto. Bisag unsay akong buhaton, magsigi kog ampo. Kay para ni ninyo nga sa akong tanaw, kuwang na lang mugsungay og ikog. Demonyo na mugtanaw. Ah! Pagkadlangit! Padong na sa pagkaayo ang imong mga samad ug mga pangusalan. Mga pila ka adlaw na lang gikan karon, maayo na ni. Basig gusto ka nang pauli. Dili pa ko mopauli. Huwaton lang nako kung kanusa ka magpalayo aron mo tago. Salamat sa mong pagsabot. Basta, isaat yun nga mo tawag ka nako, ha? Magpabilin nga magkontak kitang duha. Ang tinuod, sultihan talaga. Niyara ko din sa mong duol. Gusto lang na akong abisan ikaw dili mahibaw kung hain ko magtago. Nagkasabot sa ko, Alan. Ayaw ka pala ka. Karon hisabtan na nako ang tanan. Salamat. Hello, Leo. Oh. Wow.
Okay. Salamat, Leo. Sa balita. Tuanas mga mayong kamot ang mga drugas nga napalusot nilang Leo. Mga langit. Kasaligan gud kay kini si Leo. Giabot ka na sa Bukagor kaya nainomdom na sa Teresa. Pila na kaadlaw nga wa mo sa makita kay tuwa ni Ana nog ambot og hain nakasila karong adlaw. O gusto kang magpahungaungan na? Oh, Mao nga maghinay kog tako kay mo paara ka pa tayo. Anang imong armas! Kung magpabutos na po ka mga bagasin sa paborito niyang armas, nainanaw tayo na pinalangka kong anak. Once there was a way. Tada. Usa pa may makitanaw na patay. Tanawa ko no una nang na-surplus sa mga pesa o mga makina. Ayon ba? Nang nasa unahan, oh! Si Emil, ang uyuan ni Alan. Ani na kamay bawi kunain magtago si Alan. Unsay mahitabo ni Emil. Mga higala sundalang kanunay uban pa mga sumpay. Ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.